Let's go and shop. Visit Autorama. We got everything from school supplies to groceries, fresh produce and basic needs. Total lower price indeed. We got your favorite fashion and accessories, shoes, bags, blouses and jeans. Big or little, large or small, simple or fancy for young and old. Come on and shop. Visit Autorama. Gabe? Hey, babe. Like new paint job? What are you doing painting with the kids in the room? It's alright. I'm using Rain and Shine Fresco, an odorless, antibacterial paint that's safe for the entire family. Rain and Shine Fresco is a revolutionary paint formulation that is earth-friendly, lead, and mercury-free. Protect your home, protect your family with Rain and Shine Fresco. I love this team! Suka o gadgets nga walang gamita. Tunganon ta, magplansya sa tanan mga sinina. Dagino ta, ang refayaw pirmi abrisirado. Magdagino ta, pahinumdum kanimo. Ikan sa sipalko. Wow, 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 wow. Suka o gadgets nga walang gamita. Tunganon ta, magplansya sa tanan mga sinina. Dagino ta, atong power supply kulang kaayo. Magkahiusa, pahinumdum kanimo. Ikan sa sipalko. Sa panahon nga gamay ra ang supply sa kuryente ug mahal ang pagpalit niini. Magkahiusa. Dagino ta. Click on sipalco.com for more. Pahinumdum kanimo. Ikan sa sipalko. Wow, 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 wow. May gala mayong gabi kaninyong tanan. Yan ang sabita sa atong tulamanon, matag Lunes. Mao ni pagaynon mga kaigsunan nga kinahanglan kining programa ato gining sustinihan lagi kay para gyud nga ang atong mga kaigsunan ilabi na gyud diya sa kadaplinan masayod kung unsa nga mga balaod dinhi sa Pilipinas ang angayan nato bantayan ug diin mao mo na pagaingnon mga kaigsunan nga kinahanglan bisan pa og unsa ka kinsa ka kamo gyud masayod. Nurse nga ka-online karon dia may gabi sa tanan. So kumusta ba ang atong pamahon-pahon? So okay pass, all right. By the way, congratulations ha. Number 2 magkaka sa OBM nga sa online survey ba? But Online this week survey. murag kung sinima na lang ang basehan murag number 1 ang OBM. So congratulations niya na. So kami mapasikarbohon kayo nga daghan na gyud lugar ang naaway nga mananaw even sa atong programa. Kining inyo karon ang balaod karon ubay-ubay sa atong mga igsuon ang nagalantaw gyud nga uy tan-aw ta ni kay laliman kay iskutan kinila kung unsa mga existing nga mga balaod dinhi sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Yatong milabay nga humantang naka-program ni atong adlawng Lunes. Doon naman ginagmensahe nako diri nga so let's pwede ba nga hisgutan nimo ang kining ilabi na gid kuno nga kining naglambigit sa tima sa kaminyoon. Kay di ba na ikalalim? Nga matod pa nila, matod pa sa nag-request na to diri ug atong gi-welcome ang mga request sa atong mga ka-online kung unsa ang angayan na itong isgutan ng mga balaod nun, mo sa balaod, nga gipatuman, labi na gyud kay, grabe na gyud kuno kayo karon ang complicated, gitawag nila nga complicated relationship.
Ya dayon specific ni kayo ang pangutana gi-request nila sa ako nga Sir Litz, unsay mga pabaagi anang annulment of marriage. Attorney. So kana lagi kaubang Litz no, kining annulment of marriage usay magpa-annul ko sa akong kaminyoon. Ngano man kay pagsugod lagi maigsoon, pagsugod lag minyo mura magkuan. Mura ingon nila nga ingon bitaw tong pare nga will you consider this man as your truly beloved husband? Yes, I do, Dritso. Wanay pamilok. Will you consider this woman as your beloved wife? Dritso na din. Wanay pamilok. Dritso, yes, I do. So, maabot mang circumstance gyud nga mabot man nila nga bisag kung saon kuno nimo ba namay nga ang baha di na ikuno mo pabalik sa bukid na yung mga panahon ni ana. So kini nga mga isgutanan very important kay nasa mga balaod nga ga-govern ini, especially so nga there is now aside ining annulment na ay divorce law nga murag kusog ang kasika sa lower house ang medyo gay-hardol pa nila pod ang upper house ang Senado. So these are very important topic nga atong i-discuss karon, not only with annulment but also naman tawag nullity of marriage, annulment of marriage, then legal separation ngano man ning niaman ni siya. Then unsa pwede ang kaminyoon, unsa bay panglantaw sa estado nganong there is marriage nganong sa Pilipinas gusto nila nga ma-keep intact yun ang marriage. We're the only country in the world or in Asia nga do not adhere to divorce. So namantay mag relative divorce kini mga annulment kini mga nullity of marriage, but you have to prove in court. Ipa-prove nimo nga dunay basihan. You have to prove murag general rule marriage exception kung dunay problema then unsa man kini siya, what are the basis of this. So kana ato part natong isgutan. So kaubang Litz, ingon ang family code lugar, marriage is a special contract of permanent union between a man and a woman. Wala yung man and a man. Man and a woman. In accordance with law for the purpose of conjugal and family life. Magkahiusa ang union between a man and a woman and conjugal and family life. And they have children, malipayon sila. Kay ingon ang estado nga yung Supreme Court, kung strong ang marriage relation between parties, that would be indication nga maisad ang dagan sa estado kay na the state would want to perpetuate also. Kay imagine na kung walay magminyo, walay the state cannot perpetuate itself. So strong marriage means strong state lugar, ika nga lugar siya. So that's why the state would not want divorce. Gusto niya nga keep intact the marriage. Kinala mag-uban yun. Mag-uban gayod ang ba nag-asawa, and then except kung doon ay mga grounds gayod. Ang uban lang, ang progressive nga mga black, ingon nila nga usahay, bisag gikulata na ka, murag kuan lang gihapon, murag paubos lang gihapon, which should not be the case. But then as of this point in time, we do not have a law that allows divorce. Kay medyo dagan pod ang ga-oppose niini. So it's just a matter of time. Depende kung kisay na majority, kinay majority, depende sa opposition. Anyway, we are a democratic state, a Republican country. Madibatihan man kini mga butanga kung kinsa ba gyud ang ligon og rason, then probably that reason could always prevail. So kaubang Litz, nag-ingon ang family code nga nay mga duties and obligation lugar ang sa matang usa. Ang husband and wife has rights and obligation to live together, mag-usa sila. Then observe mutual love, respect, magrespetuhay, fidelity. Then love and understanding, mutual support, magtinabangay ang pamilya. Mulugar na sa family code nga magkahiusa ang bana, live together, mutual love, respect, understanding, fidelity, etc., etc. But there are instances mga igsoon, ay mga instance nga minta nga giunsa man nimo nga bisag giunsa nimo pag-ampo lugar, pangaliupo lugar, bisa bagasimba ka pa kada Domingo, sa to man nga lahi man gyud siya, iring man din ako minyon, iro man ang bana, so wala ba kay walay harmony kay lahi ang gusto sa wife, lahi ang gusto sa husband, niabot sa sometimes abot og mga physical violence, etc., etc. Then the court has to look at it, especially kung mag-file ba ang husband o mag-file ba ang wife. So depende na sa grounds mga igsoon. Bingka nga katong una
una itong gitawag nullity of marriage, meaning pagsugod pa lang null and void ang marriage. Ideklarar. Ideklarar ka na siya void ab initio. Unsa man kini nga mga instance kanang nullity of marriage. Number 1, remember mga igsuon sa atong family code nga consent, legal capacity of the contracting parties which should be 18 years old and above. Kay mo man na siya age of majority man. Pag 18 nimo, kabalo na ka, age of kabo, what's right and wrong. So nagminyo ka, doon na capacity, presume to have capacity. 18 years old and above na siya. Dayan consent freely given before the solemnizing officer. Pag imog yes, yes I do, consent is freely given. Doon na ito yung mga witness na yun, doon na rin ito yung marriage ceremony. Nan karon, kung wala ang usa ni ini sa mga essential requisites of marriage, especially kining edad, you must be 18 and above. Kung nagminyo ka, nalalay kaso kaubang lits, no? Abi niya, she was thinking pag minyo na 18 na siya, pero kwentada na mo kay 17 anyos pamanggid siya o 8 ka bulan. So pag kwentada, below 18 years old. That's why we filed a declaration of nullity of marriage. On the ground, so may usap din yung basihan. Usa na siya sa mga basihan kanang lack of legal capacity. Lugar ana siya. Dayon number 2, dili pwede na. Kanang nagminyo ka sa imong igagaw, insistos, dili na siya pwede. Hindi pwede. O kining very important sa nullity of marriage kaubang lit, kining gitawag psychological incapacity to consummate marital relation. Remember ganina I said rights and obligation of husband is to live together, observe mutual love and respect and fidelity, render mutual help and support. Kung along during your marriage lugar, sige kag kulataon si umba na anak gamay siluso kayo or daghang problema inyong marriage unya, kamong duha dili ka adjust. Ikaw pod gasukol po ka hantod every time na kada uli mura mo bunog pero may bunog di ba siguro maayo karabi bunog kay union, the two becomes one baya na. Marriage is inviolable social institution whose nature, consequences and incidents is governed by law and not subject to stipulation except katong property relation. Inviolable social institution. So karon kung doon na problema, ma-prove lugar nito, siyempre mag-hire din kag mga psychologist, no? Para matanaw unsay psychological framework or psych ining husband. Nganong gapangulata siya, nganong gamay lang mabulag dayon. Kay probably he came from a broken family inana sad, probably ana lugar pagtao or dependent personality ni siya nga sige ni siya salig sa inahan wag ATM ay tama gamay so, problema mao ang background tanawon sana kay tanawon kaubang lit ang historical antecedent gitawag natong you have to prove in court nga kining nga mga grounds is already existing prior to marriage although nagmanifest lang lugar siya during marriage. So kana siya no dependent personality, sige pangayag support sa parents. Sige pangayo, so supposedly naminyo na ka, pa-eskwela ni mong mga anak. Una, pakanon ni mong asawa, imong anak, pa-eskwela. Kanang gitawag na mamas boy. Usay ka na, mamas boy man eh. Minyo na, sige pagpangayag dito or what. So kana, so usa lugar na sa mga grounds, we're not saying nga kuan, o kanang attention seeking nga, por lang nga siya ay masunod pirmi or siya pirmi. Sakto, ana. So depende kini sa psychologist, i-prove in court, nga mo ni siya your honor kini siya mo ni siya pag gamay pa na raise siya nga ingon ini mo nang pagdako niya ang concept niya sa marriage ingon ini so he or she cannot handle relation etc. Atong kailangan sige kulatahon pak murag unsa naman ni kung dili mo gamay bikil niya kung dili mo magbulag mamatay man ning babae kay sa man ni kadugay nga murag kabunog gakakuyapan naman ning murag gadugo-dugo naman ni permiso. The psychologist has to evaluate in all the totality of events during marriage and then prior to marriage, historical antecedent, and then mo testify and psychologist, then corroborated by several witnesses. Muna ang minsan lang amin lang sayon por dili kay kami mga lawyers among ipagawas ang element nga mo ni siya mo ning grounds of psychological incapacity katong sa article 36. Then you have to satisfy the minds of the court kay otherwise di man siya basta-basta
There are instances in the past nga doon ay mga judges nga na kay hearing nga disbar nga suspended ang mga judges kay this has to be heard kay siyempre the state, especially ang Solicitor General, is particularly interested that the family is intact, except kung doon ay mga reasons, valid reasons gayon. So it would take some time abi nagdili inanak ka sayon pod. Then muna nullity of marriage katuna dayong sa annulment of marriage kanong annulment of voidable marriage. Ang second is annulment of voidable marriage. Unsa man kini kaubang lit kini mo ni siya katong una, remember magminyo ka especially kung 18 above to 21 mga kag parental consent. Kasi nani sa family code. Okay. Kung nagminyo ka below 21 above 18 ka wala kay parental consent. Annulable na siya nga marriage. Number 2, except kung ni-cohabit ka later on lugar. Number 2, kanang nagminyo ka, wa ka balo nga ang imong partner, imong husband or wife is of unsound mind nga medyo naman si kulang-kulang kay siyempre pag yes I do niya dito sa pare, yes I do pastor, sa rabbi, sa priest, yes I do murag vitiated iyang consent kay naman si wa ka kabalo nga naman si gamay-gamay naman to'y kulang-kulang so unsound mind unless kung nakabalik na sa siyang sound mind na you freely cohabited ni cohabit ka ra saya so okay ra na siya. Then another one kanang usay kanang na shotgun marriage usay nga usay pakasal ko dili. So vitiated ang consent kay yes I do kanang freely consent freely given before the solemnizing officer in front of at least 2 witness in a marriage ceremony conducted before a judge or priest or sa imong pastor baka. So kung unsa man buros ra man pakaslan mo na kay book-on ko na imo log ingnan lugar sa ginikanan yes sir pakaslan ko ugma so vitiated ang consent through fraud intimidation so dili gyud pwede nga pugson dili pwede kay consent remember sa second essential requisite sa marriage is consent freely given before the solemnizing officer in the presence of 2 witness so ana lugar in a marriage ceremony so kung gihulga ka, dunay threat, dunay intimidation, that marriage is annullable. Except kung na mga prescription may exon, maybe within 5 years or a certain period nga you have to complain. Mo complain ka nga, uy, kuan ko, vitiated akong consent, dunay fraud, dunay concealment of conviction of final conviction involving moral turpitude nga wala niya giingon sa ako but you have to do it within 5 years otherwise mingon ang Supreme Court so may timeline may prescription kay kung wala ka magreklamo during that period mingon Supreme Court ni okay ra man ka bisag gihulga ka but then you did not complain within a certain period then that's considered okay na siya dili na siya annullable etc. So kasagara sa mga annulment of marriage katong vitiated ang consent murag dunay bikil gabay katong nullity of marriage void from the very beginning hindi siya kaubang lit so doon na bikil that you have to file within certain period kay kung dili mag-prescribe na dili ka na-complain because kabalo ka nga walay parental consent kabalo ka nga your partner is not of sound mind but you tolerate nga wala man sad ka mag-complain within the period then the marriage has to go on has to continue dili na siya pwede i-annul daghan digi kayo basihanan daghan kayo depende gina and then ang third nga konsepto gitawag nato legal separation legal separation is that katong dunay repeated physical violence inflicted upon the spouse si kulatahon ana etc. or gi-coerce ang imong spouse imong wife or husband to change religion or political affiliation so pwede mo mag-legally separate or concealment of a disease man siguro katong mga HIV doon na kay mga sakit o doon na kay gipang tago nga sakit nga mga sakit lugar so wala pa mo na ninyo during or before wala ba during or before nakita nimo din nakabalo siya nga naaman ni gitago so kana pwede siya ma-legal separation but ang legal separation kaubang lit is that kuan na siya separation in board and bed pero minyo paghihapon mong duha unlike atong nullity of marriage and annulment of marriage nga
right there anin pwede na mo magbinyo. Sa legal separation kaubang lit minyo paghapon mo, although you will be you just live separately. Namra dito siya gapoy balaya kining usa dire in the meantime lugar kay wala man mabuak anyong marital ties. Okay. Minyo gyapon mo separate only in bed and board. So di mo pwede makaminyo unless katong ganina ingon nako nga nullity of marriage o katong annulment of marriage based on certain grounds. Okay, kamo mga nagalantaw din sa atong tulumanon, pwede mo makapadala sa inyong mga pangutana, especially it's all about kung ingon mo nga di lang ninyo panganlan kung kinsa mo, makapadala ka mo sa inyong mensahe din sa atong programa karong gabi na. Okay, doon na may gabot yung mga mensahe sa atong Oro Broadcast Media nga page. Doon ay usa ka amigo taman ni kayo. Sa kusunidya. Naminyo sila aning bulana. Ay batanta aning bulana. And then giminyuan siya sa lalaki kini di man ang babaeng buros. Oh, mo nang nagminyo sila. Pero after several weeks, nakuhaan man ang babae. Wa man matuloy lugar. Pero humana sila minyo. Humana sila minyo. And then after several weeks, gibiyaan siya sa babae. Nagminyo sila, kasado sila. Kasado simbahan. Kasado sila. Then dunay legal capacity. 18 above sila. Dunay consent freely given. Sa parents na. Dunay parents. Dunay at least two witness of of legal age. Dunay witness and dunay formal ceremony before a solemnizing officer, a judge, a mayor, a priest, rabbi, or a pastor. Then that marriage is valid. Valid siya. So, ang babae kay gibiya man kaniya, dili to pwede nga magbinyog utro ang babae. So katong babae nga nibiya by legally speaking minyo patong babae atong lalaki. Unless makakita tag reason katong sa gimension nako sa nullity of marriage or sa annulment of marriage kung doon na by consent vitiated, doon na ba'y gihulga ba at the time of marriage? Then probably annulment of avoidable marriage. Kung ado naman. But ato, we can only speculate kay wala makita, we are not privy to that. But kung iyon na situation, then both parties, dili sila pwede magminyo. Kailangan i-dissolve mo. Kailangan i-dissolve sa nila tulang marriage. Either annulment or nullity of marriage. Kaya kung sa legal separation, dili gapon sila magminyo. It's only separation in board and in bed. Okay. So ang lalaki dili makadiman nga sa korte nga kay iya man tong gipablatter nga gibiyaan siya. Wa na gyud kuno iyang asawa, iyang kakakitaan pero tuwa na sila ing binuhat. Sa may bayo you have to siguro pangita tan-aw ni mo na kay akong tada kung ako lang pwede mo pasok ang psychological incapacity to consummate marital relation. Remember that the rights and obligation of a husband and wife to live together, o sana siya. Ang babae nilakaw to observe mutual love, respect, and fidelity. Doon na ba'y mutual love? Doon na ba'y respect? Nilayas man ka. O render mutual help and support. Wala gihapon. So I think pwede mo depende sa circumstance. That person has to be interviewed by a psychologist and corroborated by we call that collateral witnesses na nakakita, naka-observe adto prior marriage nga kaila adtong babae, prior marriage nga kaila sa lalaki, during marriage, and then ni manifest lang siya after marriage nga probably either parties or both parties are incapable of consummating marital obligation, which is right and obligation to live together, observe mutual love, respect, understanding, fidelity, and to render mutual help and support. Kung wala gitong babae ni anak nga mga butanga, then probably depende sa evaluation sa psychologist, pwede siya mupasok tong psychological incapacity. Nganong ang marriage man God, before ka magminyo, it's not a walk in the park nga
minyo mo doon may gibot nabuntis ka, minyo rin ta. Wa man ka ganay exit ka. That's not the way marriage should be. That's not the way marriage should be. Mo na inibitaw, mo bitanong sa katigulangan, kinsa man ang namisita nimo diha. Pabisita hagin na. Ipagsagop sana murag i-test biya ka sa una. Ipagsagop na sugo-sugo sana kay o ko sana siya nga sa una magbaklay manggig ka. Paningtong ba ko, mamalahi ka na. O ka karon textmate mo, text, see you, where? Wala naman na siya. Katong sa una, mo na punto ang katigulangan para makita nimo nga to ensure nga ang marriage is a sacred institution, social, inviolable social institution nga minyo ka, siguro nga sigurado ka kay hangtod bina sa hangtod it's not nga di kaganahan murag dulaan nga di ko ganahan pulihan nimo. That's not the way. So I think probably depende sa psychology akong tanaw posible na ay problema tong marriage relation then a case has to be filed in court. Of course ayat kag abogado, psychologist and mga collateral witness i-prove na sa korte. Then probably depende sa circumstance kay you have to satisfy the mind of the court nga naato nga mga element kay kung wala i-deny man kana lisod king ma-deny. So depende sa circumstance tan-awon kana sa abogado o sa iyang mga witnesses o sa mga psychologist nga expert nga ng butanga. Okay. Kay kung ako yung pangutanon attorney, ako nakakita mi ko nga labing kay sila kalabing kayo. Sa wa pa na minyo kay ga-preparar pa sila sa ilang kaminyoon. Gani ba sa ilang kaminyoon mga local officials pag nila mga maninoy. Unya dayon after 1 week pagkahibaw is babae nga wa na di man siya buros. Gingnan niya ang iyang bana kay bana naman. Gingnan niya nga mulakaw ko kay di man day kakaburos. Igana. Dili po na kanang lugar no depende kay naman na katong mga impotensya po dito sa mga kuan lugar but then lisod sa kay kana lang gani ka usara gani ka instance mo lakaw dayon ka mura mabaw kayo murag mabaw kay na sa nga dahilan na di ba o dili ka buntis maghimo na sad magkasaara pa rin na dili man it's about try until you succeed. Test of time na. It's not it's better to have failed and lost than not to have tried at all. Right na testing na kung wala gay mabuti mangluod man diretso mo man og I think in the first place kuan gid siya kanang dili pa prepare gyud siguro ang partido. Ako tan-aw murag na overwhelmed lang to sa ilang emotion. Circumstance sa ilang emotion mga momentary flavor of the day nga abin lang mo na ang babae is Miss beauty tightless ang beauty babae. tightless o nana lagi kay abi lagi na kini kay gwapa ni buotan pag kay buotan man sa og kanang batasan. So natay mga kailang sus ingko nga so ito retag mga tawo nga attorney unsa man ni niya ang imong bana ang gipulis imong bana sa imo batanon perting tigula nga attorney niya itsurahan perting pangita kung naunsa may kalibutan ito gipulihan mas gwapa o mas batanon gipulihan mas pangit og so something is wrong somewhere. I think something is wrong somewhere that this case has to be evaluated mga inini. So ana kay seryoso mo kini mabutanga dili man na ba nga di manidulaan nga pagka suman ka na dili. It's not because ingon na Supreme Court, ingon na Family Code, marriage is a permanent special contract of permanent union between a man and a woman entered into in accordance with law for the purpose of conjugal and family life. It is inviolable social institution whose nature, consequence, and incident is governed by law and not subject to stipulation. Kaya nag-stipulate sila nga, ay, di na ko ganahan, therefore bulag na. That's not the way. Permanent union, permanent contract between a man and a woman. Inviolable social institution, marriage. Kaya I said, the state is interested nga your marriage would succeed. To perpetuate the state also kay lisod man kay abot kag US gamay kay bulag so majority sila nga tao bulag but at least sa ato sa Pilipinas because of no divorce at least napugos po tong uban nga padayon ta kay dili man allowed ang divorce. Okay, so kadyot pa nga ato sa diting balaod mo number 1 naman ka dito kaubang lits.
Dini sa atong mga nagalantaw dini sa atong tulumanon. Gwapo kayong background, no? Hindi ako isang laruan. Oh, Okay, hindi ako isang laruan. tinod. Ha? So, may gabi nila ni Joyce Paul Magpayo. Ano, nakikuban ka na to dini sa atong tulumanon. May gabi na, Ma'am Joyce. Kay Gideon Olais. Kaniya sa murag tuanis gawa sa nasod. Sir Gideon, good evening. Mag-number 1 na tayo ini. Mag-number 1 ta. Marion Fuentes Labadan. Good evening, sir. Good evening. Imo sab niya uban ganato si Norman Pactoranan sa DSWD. Kadarban DSWD may dagananan Jose, dagaan na magpagbiyaan ka itong mga abandoned child, neglected kay the state, doctor of parents patri nga ang gobyerno, ang estado mo maamahan sa katong mga neglected and abandoned. Ajay. Nada siya. Loy king gobyerno ani. Niya po uban ganato si Raylen May Amilaw. Good evening, ma'am. Good evening, dia. Imo sab si Kapitan Pedro Dahalos Baliti. Kap. Suki ta ini kap. Suki gini. Murag karang pizza 15 murag natay lecture sa kwanda child abuse law o katong mga mechanisms unsaon kung dunay mga gipang abuso unsay mga pangbuhaton before filing sa court nata diha. Ang kapitan ro ba pirmi sa gubang sa Pilmiro pagalit ng pangkaway pa. Kapitan gipira sa kapitan dayon pagpacify sa mga kahigwao sa mga kasilinganan mga pamilya nga nagproblema. Ang si kapitan gyud ang dangpanan ning tanan. Unya ang uban ra ba kapitan kay moingon din nga nahigugma pa ka. Pangutano ng babae. Moingon na babae wala. Pangutano na po ng lalaki nahigugma pa ka. Pangyon po babae wala. Ingon din kapitan bulag. Pwede ba na ingana? Kahit ang inana pero ang kapitan pamanggod wala pagi grant og authority, so it's only a court can always declare null and void or annullable or legally separated kaubang lits. Okay. Niya po nagauban ka na to din sa atong tulumanon si Dati naman ni Daghana Magnabiruan na lang kita. Si Rosalinda Simini nagauban ka na to. Good evening, Ma'am Rose. Si Brian. Good evening dia. Niya po din nagauban ka na to si Sir Marion Fuentes Labadan. Good evening dia, sir. Si Lingling Gonzaga Bakarat Layagon. Niya po ni. Good evening. Si Raymond Salcido. Si Raymond, nakita ta. Mayo kay your followers sa atong programa. Salamat kay sir. Uy, taga DepEd. Wa pa biya may naganda sa inyo ha. Kamo mga taga DepEd, kinahanglan mag-set up tag gwapo gi kayo nga programa. Dito ko when was that? Last Friday dito ta daghang kay puno kay ilang opisina sa mga visitors kay in preparation sa World Teachers Day. Belated World Teachers Day sa mga magtutudlo. Okay, niya po na uban ka na to si GC Bag-o. Ito anis Japan. Good evening, Sir Jess. Uban po na to si Abul Alam Padati. Si Provincial Fiscal. Former Fiscal sa Kwanda sa ato. So, ito nagdidagan man nag-legislator sa ERMM. Good evening, Fiscal. Good evening. Niya po naman ka na to si Rolly Garillo Carino. Good evening dia, sir. Si Janet Jinky Nilia Serino. Good evening, ma'am. Niya po dari si Jerry Gurit. Good evening. Sa sakop sa media. Niya dayon si Jerry Camugaw. Dayon si Astrid Jose Abunitalia Bana. Good evening da. Good evening. Niya pangutana dari. Sir Litz. Kani pangutana mo gini. Sir Litz, pangutana unta ko about ni sa ako. Ay, kajot. About ni sa ako. Pag-umangkon nga problem. Kajot naka naman nigas pusot-pusot. About sa ilang kaminyoon. Nagbulag sila kay ang asawa nangabit. Agoy. Maong gipabulag sila sa mga ginikanan. Pero wa pa na anol. Tapos karon ang lalaki nga akong pag-umangkon nakakita na pod og iyahang Paris. Agay pangutana nako, pwede ba nga magreklamo ang iyang legal nga asawa nga siya man naguna pagpangabit?
Wala gina actually. Anyway, magita kabalo sa ang facts and circumstance kamo magina kabalo. So ana lang usay manginang korte, you come to court with clean hands mo in pare delicto ba nga kamong duha sa alaan, kamong duha sa alaan lugar kasi nakabit ang bahay then ang laki na sa lugar na yun. Nanapiya. So kana sabot-saboton nila. Kana gyud kung gusto kay ninyo mga officially break na ang marital ties, ang marital bond, gusto putlo na mo file gid mo kaso sa korte, either nullity of marriage or annulment of marriage, depende na sa circumstance mapatanaw, ma-evaluate ka na adto mo abogado pa-advise ka mo. Either ang husband or wife kay lison man kayo una mo situation, either of you maybe a case may file of bigamy kay naminyo mo na nagminyo pud mo ikaduha. Lain-lain po nilang kauban. Concubinage ba ka or adultery kung babae, concubinage kung lalaki, depende ka na. So very complicated. Murag Facebook no, relationship complicated. But I suggest before going into another problem, sulbara sana naman ang asawa ang bana po before we cannot solve a problem by creating another problem, so to speak. Ato ba nga sana primero nga problema, kung gusto gino magbulag then magbulag mo, have it judicially declared in court nga kini siya depende sa grounds. You talk to a lawyer, maybe psychologist ana tan-aw nito, then probably pwede na ng nullity of marriage on the ground of psychological incapacity, unsay netabo historical antecedent which only apparent after marriage, so probably na siya, but a case has to be filed in court and then somebody has to testify. Kitsa may una mo file? Either sa ilang duha. Sa encounter man tag babae, o sa isok kung mapangahas ang babae mo file. Or ang lalaki ang mo file. Depende kung na siya kaubang list kay. O sa depende kung naba kay panahon. O sa budgetan man nimo kay lisod wala naman sa libre karon na lagi. Siyempre, namagay mo budget ng lawyer kay. Remember, di na usa ka witness, duha, tulo, upat, lima, depende kung you have to satisfy the minds of the presiding judge. Kay lisod man kay ako lang man therefore i-dismiss ni siya. Psychologist pa lang daan, tagaag panahon na kay tag-ini ka baga ang evaluation kani mga psychological test, unsa nga test, then tan-aw din niya nga amo ni siya akong pagtan-aw. Both or either of the parties are psychologically incapacitated to consummate marital obligation. Okay. Tuntak na mga kaigsunan, alas 7:13 na sa kagabion. Dakan pataog basahon ha, dakan patag basahon. Mag number 1 na lagi ni siya. Dakan patag basahon mga kaigsunan, ya pa diriyo. Kay Ma'am Joanna Asuga Ramos. Oy, aya pa ko kabasaan ni bago ni mga pangalan. Bago ni mga pangalan nga nagalantaw dinhi sa Tuntulumanon. Imo sab kay Alice Tadio. Good evening dia, ma'am. Bernard Plaza. Uy, bago sa Good evening. Si Alma. Ano ba sa niyo? Dayon yang apelyido Ma. Good evening dia, ma'am. Good evening. Kini si Ercel Kidit Digmaan, ha? Good evening dia, ma'am. Lalaki ni. Lalaki ba na siya? Good evening, Beverly Nakayama. Niya po nagauban na to. Regular viewer na to ni. Saman, gusto ka maghinapon ko para makuha siya? Adios. Konbanwa, Idides, Idisang, Cagayan de Oro, Karakimasta. Adios. Sila rin nagkasila. I'm Atty. Cuaresma from Cagayan de Oro City. Okay. Good evening. Joke lang, kanakadumtag Japan po. Diya pa na rin si Lydia Nagak Makatol, si Bangs B. Kamgar, si mga bago naman isla. Mga bago. Judith Sabiliano, si Eliasor Anolor Norab. Good evening. Magdagan kayo sa mga bago na ni siya ng mga onliners natin, ka-onliners. Muni nindot kayo. Bueno, di pa to isa ka dapat to nangutanan ako kay kabalo man sila nga matod pa sa atong amigo. Salamat sa pagtubag sa akong pangutana, attorney. Nakakuha kong idea. Agay. Wala gina nga.
kana lagi usay kung kuan marriage imo maginang gikuan lagi imo man lagi wala may nagpugos kanato lagi nga bitaw usay ang mga parents bitaw pero supak mi anak pero gahi mo ulo tatarawa tanawa abi lagi nagkuan abi lag sayon Oh, abi nila og kinabugan nimo. uy daw siya ngano daw to amigo nako nga isa ngano daw magkuha siya maso nga ipukpok sa iyang martilyo sa iyang ulo. Grabe sa gay na grabe sa konsepto. Okay sa lugar na nga konsepto lugar na. Lugar sila una is problema gyud ang kaminyoon. Oy, so depende mo na sa which aspect of life you see. Are you in the brighter side of life or depende lugar ka ana? Kaya ko naminyo ko na-inspired mo nila. Giganahan mo yun noon. Okay. Una, bahala na kayo under sa saya, under desire sa asawa. Darabay balaod karon nga under desire sa asawa. Patay. o ang ATM daw to kuhaon sa asawa, usa kuno liability pwede bro kasuhan. Di ba wala karon gisugdan magud nila atong suji nga bill. Daghan na kay mga bill nga nagsulputan na noon. Diya po duman nga nato karong gabi una si Attorney Joey Abo. Asa magabi niya, kompanyero, magabi na. Okay. Diya pa tayo sa ka problema nga gipaabot po diri. Ang usa ka babae OFW. Yan to lagi kay tungod sa pagpaningkamot. Sa to mga OFW may gabi ka ninyo diya. Diyo sa kababae nga OFW giadto niya, giadto siya sa gawas na narbaho. Dobi kay ang mister mo may gabuhi sa bana nakakita maglain ang bana nga babae diri sa lokal. Ang babae mo ni adto sa gawas, okay. Kunya pagbalik niya, maisugon pa gid ang bana mo ingon nga bulan na taday. Kana maka-file ba og sumbong ang usa ka asawa? Batok siyang bana. Lagi ka na, no? Usay ka ng physical separation, usay dili maayo kaning usay kaning although OFW long distance so lisod gid kay sa kita kaubang list adto man tag Hong Kong ang IBP naghatag ta og legal aid dito ni adto po tag Singapore ug Malaysia. So nakita nato nga nagunang problema sa mga OFW kini yung marriage relation. Kasagara na sila dito pero deep in their heart makita ni mga it's a lonely undertaking ilang family ni adiri sa Pilipinas. Kasagara ang laki mo ito as gawas to as ang bayis to Hong Kong or Malaysia, Singapore ang mga lalaki mo inabilin kasagara problematic gayud. Kasagara gid sila attorney wa naginako makaya bulag na gyud mi. Ang consideration lang ini unsa og buhi sa anak etc. Well, economically tan-aw lugar nila nga maka uplift lugar but then ang downside is that ang breakdown of family relation o sa gitna. So kana lugar depende kung desidido gyud mo file ang asawa. Then she can always file mangita depende lugar na sa circumstance interviewon tong husband or siya mismo ang mga witnesses ana then depende na kung unsa nga depende sa grounds matkita lugar na sa abogado o sa psychologist lugar or maybe unsa ka na ground you talk to your lawyer and then ma-evaluate man ka na kini siya mao ni siya nga kaso atong i-file para mabulag na kay nganong pugson man sa lugar natog kung in a miserable life like atong kliyente ko pangulata hapit tigin mamatay ang usak ang spouse niya nganong pugson man nimo pugson man sa estado o in that miserable situation na dili man siya kaya lugar then there has to be a ground a psychologist or a lawyer can always and the witnesses then once makonbinsi ang korte nga wherefore finding based on the evidence etc then this case has to be declared null and void from the very beginning on the ground of probably psychological incapacity or what or sa annulment baka dito vitiated ang consent etc depende kana sa circumstance nga specific na ng duha ka person but the wife can always file a case pwede niya mo file siya kaso niya ang gusto man po niya is kwaon gyud ang mga bata. Depende remember nga sa atong family code no child below 7 should be separated from the mother kana okay. And number 1
kung above 7 tanaw ng choices na dayon. Pamilyo ng anak. Oh, tanaw choices kung kinsa ang mas makahatag og moral o financial or what psychological support sa bata. Kung niya ang mama, usually sa mama gina. Po nasa instances nga mas maayo dito sa papa, depende sa circumstance. Pero sa ang above 7 is sila ang papilion. Yes, lugar. Depende kung kuan na lang, maasa man ka mas comfortably. Siyempre, ang psychological support sa bata, ana-ana. Kung kinsa pod ang nias Pilipinas, kay kung unsaon man lugar to agawas ang wife, unsaon dalon niyang bata dito, Kaya ang gusto po siyang mama, kwaon niya mga bata, ibilin niya dito sa iyong ginikanan. Maglisod ta ni anak kay murag first and foremost the parents as parental authority, not the lola, not the lolo. Not the lola. Unless doon ay problema ang parents. Kung ang parents na ay problema, then probably but dako pa na nga diskutanan. Dako pa na siya dili na inana ka sayon. Di gid dali ito nga problema di ay. Ha? Atong takna mga kaigsunan, alas 7:21 na sa kagabiyon. Yauban po nato si Raylan May Amilao. Maayong gabi da, ma'am. May gabi di mo diya, Ma'am Raylan May Amilao. Marag bago po ni. Bago gyapon na. Mag Mag number 1 na gid ni, mag number 1 na gining OBM karon si manahon na. Kinsa siya. So, kung ikaw lugar, kini bitong karon nga sitwasyon ang mga labi na ni kining mga text. Makita sa asawa nga nalaing ka text ang iyang bana. Nga dayon dito sa ilang text, grabe kayo nga mga text ang mga ipadala sa babae, ang iyang bana pod balos-balos pod lugar. Mahimo ba nga basihanan sa usa ka babae o sa usa ka bana nga makita nila ang text nga dunay gikalimbigitan ng ilang pare sa kinabuhi? O say basig text lang to kay sa baka nangulos lang og sa baka na bakay pang-load ya or basig kuan lang ba kaya kini mabutang i-evaluate gini siya kay siyempre kung naay mga kaso man gud totality of events man tanaw no usa lang ng text lugar. Ana mga send me money ana unsa man to nagpadala man kag kwarta unsa man to basig extortion to. O basig depende mo na, gi-extort ka or naghatag po ka. Basig i-donate nimo to or basig i-extort ka. So, subject to different interpretation. So, kana agod kung dunay case, usa lang lugar ng cellphone, tanaw na dito. Especially kung dunay mga crimes gyud nga nahitabo gani, that cellphone has to be evaluated by the PNP Crime Laboratory. Tanaw na kung authentic ba na. Kaya basig, siya ba na text basig lain identity theft. Lahi man na yung tao. Say, Facebook. Ana abi nimo siya suko na kay ka kita sumbag nimo lahi man ding tao ang naggamit adto na konbikto ana. Okay. So gamiton imong dagway imong name then lahi nga tao ang naggamit for the purpose usually of extortion or to malign or to damage the reputation of others. So this has to be evaluated dili lang nga kana tul kay dunay text mao na gina this has to be corroborated by other events. Dami katong akong amiga nag-ingon magid nga klaro magid kay Sir Litz mag-ingon gid sa ako klaro gid kayo nga nag-ingon akong bana sa iyang text kay iya man gi-print ang text lugar sa iyang bana naingon magid nga kita ta didto ana diya sa Rome ana namon yun klaro magid kayo unya iya lang kuno tong gitanaw wa pa niya bali-baliya pagkaugma nakatawag taman pod og text otro nga ningon din nga salamat kayo ha. Nano may mga pasalamat sa mga lugar. So kung ako i-depensa ato kung nga wala naman to what room 401 room 402 so ba to magampo ra ba sila dito okay. nagaji ra ba or what do ra nagulos sa mag assignment or what salamat kay last night salamat kay sa assignment ha salamat kay sa prayer di ba o sa prayer meeting I love you Brad I love you bro ay mao na gid karon diha usay di nimo ma-blur na bitaw usa bagay ang real meaning ini kay usay sa with the advent of technology wa ka bulo unsa bagay tinuod ini usay bitaw ana invest oy lahi naman ito scam naman dito or you have to double check every time
not just conclude kay lisod kay kung judgmental po ta. Evaluate na kay ebidensya. I-surveillance nimo, tanaw nimo sa bagi kauban sa nagampo ba sila ito, nagluhod-luhod, nagholdingan sila kay nagluhod-luhod man permitting man lugar, depende lugar na sa circumstance. Sitwasyon. Depende. Salamat kayo. Salamat kayo sa imong prayer ha. Dabi kayo na pag-ipakapin bitaw nga kanang ingon. Take care. Ay! Mao na gina. Wala gina. Usay si Mrs. nga, oy, sa man ka, nganong buutan man ka karon sa, nganong man giday, ang lalaki kung magbinuutan, nakasala na giday siya. Buutan lagi kay ka, karon. So, nakasala ka? O, Kulba gini ka mga pasihakan ba? Murag ko ang naging kabaka na sa mga giprejudge naman tayo ni. We have been too judgmental as society. But anyway, manggod, usay, depende kay makita man ka nga it really happens also nga kakaitabo gid po ning mga butanga. Doon na pa isa ka gipaabot niya po diri pero ang gila ko naisguti until nga nagpropose ko nga ni Kwan ko nga annulment of marriage kada atong topic. Grabe na ilang kami yun. Pero tinig yung taasa kayo. Niabot na sila og shall we say mga 30 years. 30 years. Nana sila yung mga anak. Nana sila yung mga anak. Malampuso na ilang mga anak. Pero ang problema kay attorney kay natingala naman ang iyang asawa kay 30 anyos nagkukuno sila nga naminyo. Naka naman kuno pasumangil nga kana bitong dugay siya kay nag-overtime. Unya dayon pag-abot niya sa ila ang iyang bana gatalikod na kuno permi og katulog. Mula na sakit ang pikas kilid mo nang dito sa pikas kay kung diri ma-stiff neck sa pikas sa matulog. Ingana. Daw bi kinahibaw-an man niya nga the change image day ang iyang bana. Nigawas ang natural after 30 years. So, kana lugar no kung mag-change affection na lugar kung between a man and woman ang husband kay between a man and a man na siya. So, it happens lugar mo igsoon kay usay mga di man daw ma-explain. Ako naman ko yung mga amigo kay national youth man so daghan tag mga kaila lugar siya nga unsa man ni attorney nga wala man may mattress nga nung gadaghan man daw di man daw sila gapanganak. Ba ikaw naging una na mas daghan ka dili man daw sila gapanganak niya gadaghan man. But anyway man god say choices sa tao lugar na kay di man nimo kuan lugar. I don't know if maybe science can explain or what the environment combination of science and environment depende lugar na siya. So it happens lugar. So kana lugar homosexuality I think legal separation man siguro i-review ta lang na no? Usa na sa mga grounds lugar no but then unsaon ta man na naman na it happen sila kuan katong mga famous nga mga artista nga nga kuan kay mga matso kayo ba si Jim ba Jim ka parts Jim ka parts kasagara daw ka Jim uban mga anak lang dia kay kuan kita makakita lain nga matso anyway mga igsoon ako I always respect people kay lison man kay na we're too judgmental anyway we have to respect people unsa ilang choices unsa ilang preference irespeto nato na but sa marriage kung mahitabo man galing I think it's one of a ground I think sa legal separation man siguro na somewhere no usa na sa mga grounds so ana lang anyway fulfilled naman siguro ang mga bata lo nakita natay makaila nga wag late bloomer kasi kining inom ka ubang late sa bitaw ako inom ako college moderate lang kay kung kini mga tao nga late magsugod dili ka control late bloomer man gud sa ang uban nag-retire na siya gasugod pa mga kantsaw lugar nato natay mga kailan ako mga friends so wag ka nga kami garitan na kay murag pila ka siya murag sakit naman kay lawas murag ay may gasugod so anyway just in case mahitabo na I think that's one of the ground yun siya no ba sakit kayo sa usa ka asawa kay she has to preserve the family usa lagi na kay of course family na may reputation mga anak ang maybe ang consolation na kung nakahuman lang ang mga anak bahala na anyway pasag din na murag huna-huna naman lang sana may datong nabita to sa libro nga 50 something pag tanaw dito blank pages naman kanchalo blank pages naman so kung ingon ana mo lugar na 50 something pag tanaw to sa Facebook
blank pages naman. Pasag din na kay blank pages naman sa na, it's all in the mind. Huna-huna naman lang po ng iya. Pero it could be a basis. Usa lugar na the wife can always file. The wife can always file a case. Depende lugar kung tonality, psychological incapacity, pwede sad. And in fact, kaubang lit doon tayo kuan, kaso ginabot Supreme Court nga. Pag minyo nila, syempre, husband and wife live together, honeymoon, di ba? Pag kuan dito kay the husband did not cohabit with the wife, wala man siya matulog. So lonely kayo ang wife, lugar katong ako rin isang bingay ni sa mga istorya nako sa mga interviews nga the wife just sing lonely is the night when I'm not with you. So lonely kayo sa nan ang wife. So mga igsuon kay eventually nakadungog ra kay loading man kayong husband ba. Sige ana nakasabot ra gyud siya nga ang kaminyoon day mag-honeymoon kay ana lugar. So ingon siya sige na mami mag-honeymoon ta sa Baguio. Honeymoon sila sa Baguio. So on the way sa Baguio kanta-kanta din ang lalaki. Ang lalaki sa no more lonely night. So ana lugar so excited na kay ang babae. Hindi kay no more lonely nights. Sus abot sila Baguio. Pawot Baguio kay siyempre honeymoon lagi kay bugnaw. Bugnaw go di balukot gid lugar. Natingala man na ang wife nga asa man gaulat-ulat di siya alas 12 na mas gabi. Tapos nabuntagan lang. Ang husband dito man natulog sa kauban siyang mama kay ni sunod man na ang mama. Dito dito natulog uban siyang mama. So eventually uli sila na file og kaso ang wife ana lugar nga wagi din sa mahilabti ana. Wagi na hitabo. So ingon Supreme Court nga anyway procreation is one of the purpose of marriage kay kung without procreation unsa kuno pag perpetuate sa human species unsa survive sa state. So procreation is one of the goal of marriage, right to live together, render mutual love, respect, understanding and fidelity and render mutual help. So usa lugar na sa iyong Supreme Court. Eventually, the Supreme Court said, well, this case, the Supreme Court granted the nullity of marriage on the ground of psychological incapacity of the husband to give to the wife. So, gikuan sa Supreme Court, gi-grant ang nullity of marriage kaubang lit. Ang atong takla mga kaigsunan alas 7:32 na. Grabe naglami gini nga. Mag number 1 na gid ang OBM ini kaubang lits ha. Oo. So kamo mga nagalantaw dinhi sa atong tulamanon, pwede ka mo makapadala sa inyong bisag karong adlaw karong gabi na medyo nauwaw mo. Mag-suggest ka mo topic kay mo i-topic na to sa semana. Pwede man ang mo PM lang mo sa ako sa akong Facebook page. Ayaw mong PM diri sa program na mo. Kay delikado na. Kay baka kita ng uban sa inyong problema. So di lang nato nga ang anyway, it's just legal discussion mga igsoon. Maayong gabi ngadto nila ni Iramisor Asinyat Luko. May gabi dia maramag Middle Eastern man nga pangalan. May gabi sab ni Sir Lito Mansano. May gabi dia sir. Okay, Alan Arcilia. May gabi dia, Okay, Alex Mabayo Dagkota. Kini kabatchmate mga apelyido murag tagabutuan man ang apelyido mga kaila dia mga Dagkota. Dayon si Rana Merks Gemma. May gabi dia. May gabi ninyo dia. Nya pa yung ka mayon tatong maabri na ko tong lain nako nga Facebook account nga dito man na sila gapang sumbong. Doon na yung lalaki may nalugar kayo ang ilang kaminyoon unya dayon nawala og kalit iyang asawa. Gibiyaan siya. Mingon na po dahil mo nga kamu one-sided yun mo kay puro lalaki yun yung ginipinsahan. O saan yung may giabot na po. Gibiyaan siya kasawa. Karon after 10 years wa yun wala niya wa siya kabalo asa iyang asawa kaya nanangid man po diyang asawa niya. Lingon nga di naman ko ganahan ni mo doy. May pang mulakaw na lang ko kaysa mag-antos ko siya. 10 years, after 10 years, wa yun, hantod karon, wa gyapon. Karon nga problema ang bana. Unsaon kuno niya pag move on. Unsa yang himuon nga ma-annul niya ang ilang kaminyoon. Kato, actually, aside sa annulment, pwede siya kung kuan lugar, no? Kung absent,
absent more than 10 years, declaration, pwede siya. Aside na natin, abbreviated nga katong kaso, katong declaration of absence nga the wife nananghid ni siya, no? Nananghid siya. Nananghid. Klaro mo I kayo. think there's a period there, especially kung nawala imong spouse niya, dunay gubat, dunay calamity, niya nawala imong wife, imong husband, dunay calamity, dunay gubat. You can ask the court to declare your husband or your wife absent. I think 2 years. I think 5 or 10 years. Kung kanang normal na circumstance, wala na gid imong spouse, imong wife, imong husband, you can also file declaration of absence, lugar, for purpose of remarriage, para maminyo ka. But you have to file a case in court. Okay. Pwede na siya. Ang dunay gidool sa ako, pero talagsar kay nagagamiton kay talagsar man kayo inana, no? Kasar ka gamiton katong nullity of marriage on the ground of psychological incapacity. Usually muna nga ground ang gagamiton nato sa nullity of marriage, lugar. Pero kana declaration of absence, lugar, nakoy na nga encounter ana nga, but in very rare circumstance nga nganong nawala ang wife, nganong nilakaw, wala na mo balik, then you can ask the court to declare absence for the purpose. Pwede ka magminyo. So pila ka tuig na? I think natoy 5 or 10, depende sa circumstance. Pero kung dunay calamity, dunay gubat, dunay war, nawala siya, especially kung soldier lugar siya, I think 2 years sa sigo pwede na. Nana na sa family code nato. Na missing in action. Missing siya. So, kamong mga nagalantaw din sa among tulumanon, ato ni pangutanon karon si attorney, kalabot na nini nga proseso ba? Unsa gyud ka purhisyo kaayo, ka gasto ba kaayo ang pag-file og annulment o kanang pagdeklarar nga medyo wala ginada inyong kaminyon? So actually kay sa atong mga courts dire procedure gyud, you have to file a case in court. Then the respondent, the petitioner, then the respondent has to answer or not. Then after that the fiscal will interview both parties if there was collusion. Nagkasabot-sabot ba mo kay kung nagsabot-sabot outright denied ning inyong kaso. So there has to be an interview with the fiscal. Then the Solicitor General has to come in to intervene, to ensure that the state is properly represented. After that, kung okay na sa fiscal, pre-trial na ta. After trial, pre-trial, trial ta. So the petitioner has to present all the evidences. Interview man ni siya sa psychologist, then pila ka witness, 4, 5, depende. Some judges may ingon I might disregard the psychologist, depende if there are collateral relatives that would testify and corroborate the testimonies of the witness, psychologist, and ma-prove ba nimo ang historical antecedent nga prior to marriage mo ni siya, makita ba nimo nga ang bata is brought up this way in such a manner nga pagminyo na nigawas and it's only evident and manifest during marriage. So ipakuan nimo na ipagawas. So pangitaon nimong elemento diha. So muna it would take some time. More than years gina siya maigsoon. I don't think in 1 year na ay mahuman lugar, no? Talag sarakay na doon na kita gi-file 2015, na-approve siya 2019. So magina kay siyempre the prosecutor as representative of the Solicitor General and the state will always question. Basig kuan lang na siya. Fiscal basig kuan lang siya, resourceful lang na siya kaya but your honor, dependent kayo. So, tuitions mga bata dito sa mama mangayo kay walay trabaho basig resourceful lang sa may lang isa mangitag paagi. But that's one way of looking at it, but the other looking dependent siya, wala siya trabaho, di siya pangita og work or negosyo ba kaha. So, one of the basis sub is pwede ba ning tungod sa ilang panag-away permi kay lagi both lugar pananglitan ng asawa walay trabaho, ang bana walay trabaho. Usapon na lagi. Usapon na actually kung money matter sa gani sa pamilya, usa gina sa awayan yun. Kaya siyempre, ang demand sa family, labi na kung na yung mga anak, pagpa-eskwela, diaper, gatas, mga inana, minyo ka, ana, abay ni mo sayon. Imo kong gipugo sa away na dayon. Linabayan na ng baso, pak, linabayan ng tinidor, kutsilyo. Pero
ay basi kulang ra mo og kuan, kulang lag communication. O say man god, ingon nila og init ang wife, bugnaw ang husband. O husband is hot, cold unta ang wife, dili nga kung not in the manner nga kung init ang usa tumpangan pud nimo. Pero anyway, di man gina, there's no such thing as perfect relationship. Wala man gyoy perpekto nga relasyon. Kaya mga sapian, samot ni kaduha katulo nga minyo. Kita pa ba kang pobre nga mas lamot mo tay kwarta. So it's depende na sa circumstance, depende sa family how to tame your patience. Usaon nimo diha nga to ensure nga just for the sake sa mga anak lugar ipadayon ang marriage kay that's the state would always look at it. Tanaw niya kung ano bulag man mo. Kung mo file ang kaso sa korte, you have to explain why. Nya kung tanaw nga justifiable ang grounds, then the court might grant your petition. Otherwise, it might be denied also. Mayong gabi diya sa ato mga nagalantaw sab dinhi kang Maria Rona Fuentes. Ma'am, mayong gabi kanimo diha. Taga-asa ba kan sila murag basic other side of the world, mga aliens man siguro kini sila. Kay Joyce Paul Magpayo o kang Jesse Bago. May gabi da. So, kini nga mga ingon-ani nga mga pamaagi is doon na po'y usang nahitabo nga mayo ilandagan sa panginabuhi. Ang problema, doon ay interference sa mga ginikanan. Usagin na magka-problema ang kanabitong hilabtunon kay nga in-laws. Mga inana lagi kay talk to mother-in-law. Dami mga joke na nga kuan lugar, no? It's always the mother-in-law. So kana as much as possible, mas mahitong magpalayo mo kay to give independence sa inyo. Sa couple kay lison mga kayo. Kay kasagara kung ang based experience lugar atong mga obserbahan nga kung ang anak lalaki kasagara awayon sa mother-in-law ang kuan babae. Ang babae kana gid ang common. Kana gid there's always conflict kay labi na mag-uban sa balay, mas magid to mag-separate kay kapoy na kaisnanan kay siyempre lahi man ang choices sa mga tao. Oy, nganong puti may gisuot ni ana nga akong buloma dapat. So mga inana bitaw give the couple some independence. Advice to kanang mga in-laws, give the couple some independence so long as so that they could explore the world sa online kwan kay usay manggod overshadower kay ang mga in-laws usahay pod to some extent. Ang atong takla alas 7:43 na sa kagabion. Gamay na lang. So kamong mga nagalantaw dinhi sa among tulumanon, especially matag alas 5:30 paingon sa alas 7, ilabi na gyud sa mga nagaiskot kami sa mga iskutanan, ilabi na gyud sa mga balaod kay lagi dinhi sa atong sibiyahan sa Oral Broadcast Media gitagaan ginato og kanabang party sa atong programa kung masayran gyud sa atong mga igsoon, ilabi na gyud ang mga pagpatuman unsay kini mga bag-o nga balaod nga gilantaw karon sa korte. So far walay mga kabaguan. As is where is except that ang divorce, I think nipasa ang divorce sa lower house, Senado na lang. Pero debatable kaayo kay gibutang man lugar dito. Ang uban ang sa bag-o katong sa divorce law must be sa proposal expeditious and inexpensive divorce. Nga dili kay gasto o nya medyo pas pod kay ang nullity or annulment you have to prove, i-cross-examine pa man ka. Ang ila lang problema ini, some of the grounds of nullity of marriage are there and sa legal separation and annulment, except that naay katong bag-ong i-insert nila nga irreconcilable differences. Diha gakadebate sila kay unsa ba ni kung irreconcilable differences nga physical battering katong murag kag gibunalan, murag kag paddling, murag grabe ni siya kung physical violence. I think understandable. But unsa ang other meaning ana? This has to be clarified. This has to be clarified. So I think to some extent tama ang oppositionist ni ini. You have to clear it out. Dili siya vague. So I hope ma-redefine kana sa depende kay ako kung
kung mopasar gid siya sa Congress, sa lower house o sa upper, wag gid tayo mahimo kay di man sad ta mga senador, di man sad ta mga congressman. Kung mopasar siya, wag gid tayo mahimo. But then ensure lang unta nga klaro lang pod ang basihan nga dili lang nga basta-basta nga in a snap of your finger na divorce na mo. There has to be some valid grounds nga acceptable to all. Medyo fair and reasonable siya nga definition. Kisa ako, attorney, on my part, hangyon man ako akong asawa nga, awaya ko ba? Kaya para makalakaw ko. Away mi. Para ba? Away ako para mag-inom ko silingan. Kalaway ko rin yung kuga. Pero membro ka atong kuan nga. Unsa man ka? Gisingkahan ako akong asawa kay mata na diha. Kabulo pa kay kong panglabad dire. Kabulo pa kay kong pangkuan na. Pagluto na, kabulo pa kay panglabad dire. Murag membro eta na ka ubang litsa. Para sa ingon nga, Lord, si Lord, nitago di ang banner to ilalong sa lamisa. Atong takna mga kaigsoon, alas 7:46 na sa kagabi noon. Niya pa'y nagpadala na itong si Beverly Nakayama. Nindot kayong topic. Matod pa niya. Daghang salamat, Attorney and Sir Litz. Nindot ka kanina topic para makahibalo ang uban sa benefits of divorce over annulment. Hi, Doso. Doso Yorosiko onegaishimasu. Ohayo gozaimasu. So, pasalamat to. Pasalamat. Okay. Matod pasab ni Winwin Calvis Tablando na po nagalantaw din sa atong tulumanon. May gabi dia. Susperte naman nilaghana nila. Mag-number 1 na gining OBM. Bueno, kung doon mo yung mga suwisyon, kung unsay mga nindot ng mga isgutanan, ilabi na gyud sa pinagi sa pamalaod, o unsa nga mga balaod ang inyong giproblemahan, kamo makapadala kamo, maka-PM kamo direkta sa atong page sa OBM, unya dayon amo ka ng pagkaisgutan dinhi sa among tulumanon. Ilabi na gyud kay Atty. Atty. Cuaresma, kay para gyud siya gyud ang muhinay-hinay ba? Muhinay-hinay gani napagaliun ta mi lain nga mga isgutanan. Kay dinhi sa dakbayan sa Cagayan de Oro, pero sunod na namo ni isgutan kining demolition, paglimpyo sa kadalanan, unsay mga kalagdaan nga angayan nga lantawon sa mga nagpatuman ini nga mga balaod. So ana lang mga igsoon, namoy suggestion, padangat lang sa inyong unsa nga topic nga atong i-discuss kay unsa ang popular nga topic of the day. Especially gwapo ni mga relationship kaubang lits, husband and wife, girlfriend, boyfriend, ana, etc. Bulag-bulag, away-away, balik One-sided ba ng balaod? One-sided ang balaod. Usahay lagi, kay usually ang balaod lagi, design man po na, usay problema sa katilingban, ila po nang gidesign, man ka ng vows violates against women and children. Babae rin kasagara, ang babae kay biktima, manain ko ka patay. So ana, ko luhod kita, sakto yun, luhod kita ini, ayaw kay palabi. Muluhod-luhod sa kita karon kay kini nga balaoran ni medyo nakapabor lugar sa mga kababainan. Reflecting also the experience of the people in the past. Ya pinaguban nato ato gining karon kay di pwede dato ni nga pasalamatan si Rollyville Oliveros Ilosfa. Good evening dia. Bueno, tungkuan sa iyang final statement si Atty. Atty. Cuaresma nga atong matag Lunes nga abogado uban sa atong programa ang balaod karon. So, mga igsoon, ang ato ramang gid ini nga is there's always right and there's always obligation, and stand up for what is right. Kaya yun lang nga ang I think sa democracy daw, eternal vigilance is the price of democracy. Ang malahotayon nga pagbantay mo'y bugti sa usa ka kagawasang tinuoray mo mangina mga igsoon kay mo lang you have rights, you have corresponding obligations, so know your rights and ensure that we are always vigilant of our rights. Okay, so ato sa pasalamatan niya paniapas sa ato si Ma'am Dilia Orot Aswi Garces. May gabi kanimo diha. May gabi usad. May nawala kita oras mga kaigsunan, kini na lamang ang inyong higala ka-online sa kanginan Lito Rolona uban sa akong kauban diri Atty. Ed Cuaresma, may gabi sa tanan. Okay, so sunod Lunes managkita na sa ta, pero
nya pa mo ilain nga mga abogado, mga manggitan nga abogado, pag makaplastar na ni sila, at tanan nga mga iskutanan sa problema sa katilingban, ato na pagkadiskasan sa BALAOD karon. Let's go and shop. Visit Autorama. We got everything from school supplies to groceries, fresh produce and basic needs. Total lower price indeed. We got your favorite fashion and accessories, shoes, bags, blouses and jeans. Big or little, large or small, simple or fancy for young and old. Come on and shop. Visit Autorama. Gabe? Hey, babe. Like new paint job? What are you doing painting with the kids in the room? It's all right. I'm using Rain or Shine Fresco, an odorless, antibacterial paint that's safe for the entire family. Rain or Shine Fresco is a revolutionary paint formulation that is earth-friendly, lead, and mercury-free. Protect your home, protect your family with Rain or Shine Fresco. I love this team. Talunta, suka o gadgets nga wala gamita. Nganong ta, magplatsa sa tanan mga sinina. Dagino ta, ang refayaw permeable sirado. Magdagino ta, pahinumdum kanimo. Ikan sa sipal ko. Wow, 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 Talunta, wow. suka o gadgets nga wala gamita. Nganong ta, magplatsa sa tanan mga sinina. Dagino ta, atong power supply kulang kaayo. Magkahiusa, pahinumdum kanimo. Ikan sa sipal ko. Wow, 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 wow. Sa panahon nga gamay ra ang supply sa kuryente ug mahal ang pagpalit niini. Magkahiusa. Dagino ta. Click on sipago.com for more. Pahinumdum kanimo. Ikan sa sipal ko.